walay ikatandi. Busa musukwahi sa unsay sukdanan sa katilingban o sa sosyudad. Sa yuta nga sa panahon ni Jesus, ang usa ka amahan dili kinahanglan nga pangayuan og bahin, mangayo nagbahin ang anak samtang buhi pang amahan. Dili pod maayo nga ang amahan maoy mudagan o maoy musugat ngadto sa anak nga tampalasan. Kinahanglan ang anak gid may muduol og mangayo pasaylo, magluhod-luhod at ubangan sa amahan. Dili pod maayo sa amahan nga iyahang tagaan og dakong pagtagad ang usa ka anak nga masupilon. Pinagi sa ulog sa usa ka bangkiti na pag-ihaw og linaming nga nating baka ug uban pa. Paghatag sa iyahang pagbalik sa iyang dignidad, pasulob og singsing kupo ug uban pa. Kay kini sa ilahang kultura dili sibo. Og usab ang kinaiya sa amahan ngadto sa maguwang nagpadayag usab sa iyahang pasensya, sa iyahang pagtratar isip anak dili isip sulugon. Yama po ni ang nindot nato nga hinumduman no sa kinaiya sa duha ka anak ilabi na sa maguwang nga ang iyang pagtratar sa relasyon sa iyang ginikanan usa ka kontrata no buot pasabot kung kontrata gani ang relasyon dili patas, kung kontrata gani ang relasyon dili tao ang imong pagtagad sa imuhang isig kaingon kundi usa ka butang. Mao na nga ang pagsabot sa anak sa iyang relasyon sa amahan kontrata kay giingon man niya nga ang iyahang silbi no ingon siya tayo no na aragod sulod sa dagang mga tuig nagsilbi ko kanimo ingon sa usa ka ulipon so dili gid isip usa ka anak kundi usa ka ulipon nya nangayo siya og suhol sa iyahang kaayo o sa iyang pagserbisyo sa iyang amahan. Nga bisa na lang kuno unta og kanding gitagaan siya aron maglipay siya uban sa iyang mga higala. Mao ni ang kasagaran nato nga pagtratar og relasyon o pakiglambigit ngadto sa atoang isig ka tawo. Ang atong relasyon sa ato ang kauban no sa opisina. Ang relasyon diya sa ato ang gitrabahoan, relasyon diha sa pamilya. No? Mo sampot na gyud sa atong una-una nga kita dili magmatinud-anon sa atong trabaho, gitratar na nimo ang imong isig ka tawo nga butang. Kanagong maingon ta nga wala bitaw atong amo din ni. Wala, kwanta magbuhat ta sa unsay atong gustong buhaton. Kung dili makakita ang amo, wa po siya himuon. Kung ang iyang amo dili mo pakisusi, pwede niyang limbungan sa bahin o guban pa. So, ang pagtratar dili mayo. Napoy mga amo nga dili mohatag og igong suhol ngadto sa ilahang mga gipatrabaho, mga sinuhulan o guban pa, tindira o guban pa. So, kana nga pagtratar ang relasyon niya na kontrata. Pag tratar sa imong isig ka tawo, dili isip imong igsuon, kundi isip imong katrabaho lang. So, mao na nga dinhi ang importante nga gipahinumduman ta nga ang atong pagtratar sa atong isig ka tawo kinahanglan nga inigsuon
mao po na gisulti no sa kining maguwang ang iyang pagtratar sa iyahang manghod dili gyud igsuon kun dili ka trabaho ra gyud kay imbis nga malipay siya nga nabalik na iyang igsuon naglagot pa siya nganong mibalik pa nga nag-usik-usik sa ilang katigayunan ug uban pa so mo nay nindot na to nga pamalandungan una sa tanan ang matang sa atong pagpakigrelasyon sa atong isig katao kini ba tawhanon kini ba inigsuon o butang lang ang atong pagtratar sa atong isig katao. Sa mga ama, mga ginikanan ug mga anak, posible nga butang ang imong pagtratar sa imong anak o sa imong ginikanan. Labi na kon ikaw isip ginikanan, ikaw mo'y nagbuot tanan sa unsay mahitabo sa imong mga anak. Nga wala na'y kagawasan ang imong mga anak nga mo buhat sa unsay mas makaayo og subay sa ilahang tinguha o gipangandoy sa kinabuhi. Kung ikaw pod anak, imo lang gibinuangan ang imong ginikanan. Wala ka magtinarong sa imong kinabuhi. Wala ka magtinarong sa imong pag-eskwela. Wala ka magtinarong ilabi na pagtabang sa imong ginikanan sa unsay ilang mga buluhaton nga makapabuhi o makapalingkawas diha sa kalisod sa pamuyo. So, mao na yung mga relasyon nga dili maayo, nga ang pagtratar dili tao, dili igsuon, kun dili butang. Muna ang Ginoo, ang amahan, nagpahinomdom kanato niining maong sambingay, nga ang ato unta nga matang sa pagpakigrelasyon, magsubay diha sa kinaiya niining maong amahan. Ang gugma nga way condition, ang pagpasaylo nga makanunayon, ang pagdawat sa mga nakasala, nga bukas nga dawaton, nga kita naghatag kaniya og kagawasan og kahigayunan nga mutubo gikan sa iyahang pagka hisukamod. O ang ato unta nga pag-alinggat sa unsa ang mga nindot nga mga butang nga gihimo sa Ginoo kanato. Sama ining anak nga manghod, no, nakauna-una siya nga mubalik na lang siya gumikan kay nahinumdom siya sa ilang balay nga dili lisod. Maayo ang iyang pamuyo, maayo ang pagtagad sa iya. Giisip siya nga tao. Motong mukaon na lang ganayon ta siya sa gilaw dito sa baboy, kasi siyang kagutom pero wag gyapon mihatag niya. Muna nahinumdom siya dito sa ilang balay. Nahinumdom siya sa iyang amahan nga abunda dito ang pagkaon. Nga siya dito wala maglisod. Nga siya dito gipangga o giatiman. So nindot po na nga pamalandungan sa mga ginikanan nga bisag unsay mahitabo gyud unta ang anak mo balik gyud as panimalay basta naa say maayong handumanan diha sulod sa pamilya. Maayo gani ang pagtagad, ang pagatiman sa mga ginikanan, bisang pag-unsay gihimo anang anak, mulayas, mubalik ginas balay. Kay nindot ang iyang handumanan sa panimalay. Basta nindot ang handuman. Good memories can always save the children. Basta maayo gani ang pagatiman, maayo ang relasyon sulod sa panimalay, ang mga anak kanunay mahinumdum o mupangga sa mga ginikanan. Sama nga mga ginikanan usab kanunay nga nagpangga sa ilang mga anak. O dili lang ingon nga ang Ginoo mupasaylo, ang Ginoo mangita gid. Kinabitang moingon ta no na mga testimonya nga moingon nga nausab akong kinabuhi kay nakitaan nako ang Ginoo. Di ba mo testimonyo ta na gikan sa iyang pagkapalahubog, sa iyang pagka-adik-adik, gikan sa iyang pagka-tulisan ug unsa ba na diha pagka-killer. Sa dihang nakaplagan niya ang Ginoo, nausab ang iyang kinabuhi. Dili na tinuod. Ang Ginoo mo'y nakakaplag nimo, dili ikaw mo'y nakakaplag sa Ginoo.
Because God always takes the initiative. It is God who is always searching for us. Dili kita mo'y nangita sa Ginoo. Tanawang amahan, mo'y kanunay nagpaantaw, kanus man taon ay mabalik akong anak. Sa kapunaw-punawan, o dito sa horizon, iyang gitanaw. Layo pa gani kayong anak, midaga na. Kay kanunay nangita sa iyang anak mo na ang Ginoo. Ang Ginoo kanunay nangita kanato. Mahisalaag ta usahay makalimot na ta sa Ginoo, pero ay kabalaka. Ang Ginoo mo'y kanunay nangita. Mo na maabot ang panahon makaplagan ta sa Ginoo. Bisag kung saan pa natog likay-likay, ang Ginoo kanunay nagsunod. Kanunay nangita kanato. Ngayon sa kaistorya, tapuson ako sa kaistorya. Sa usakat anak nga napriso siya. Napriso siya gumikan sa salaod nga iyang nahimo. Busa, human sa pipila ka tuig nga iyahang giserbisyuhan, ang iyahang sala nga nahimo, gihukman nga siya paggawason na, palayaon na. Kamao to nga sa kabulan, sa wala pa gi-schedule ang iyang paglaya, iyang gisulatan ang iyang ginikanan. Mingon siya sa sulat, Dear Mama o Papa, buot kong mangayo og pasaylo kaninyo sa akong nahimo nga salaod. Sayod ko nga nasakit, nakahatag ako og sakit kaninyo. Naghahatag ako og pakaulaw kaninyo. Muna nga nagsulat ko ninyo aron gusto ko nga masayod mo nga ako nagbasol og naghinulsol sa sala nga akong nahimo. Sunod bulan gischedule nako nga mulaya. Makagawas na din sa prisuhan. Pero dili ko mamugos ninyo kung inyo pa kong dawaton. Pero inigawas na ko, mulabay ko sa atong balay nga magbus. Kung dawaton pa ko ninyo, pwede mo magbutang og ribon diya sa punuan sa mangga at bang sa atong balay. Kung iniglabay nako, makita nako nga naay ribon buot pasabot, inyo paday kong dawaton. Pero og dili na gani kana nagpasabot nga wala na ko ninyo hinumdumi. Dili na ko ninyo dawaton. Ug mupadayon na lang ako sa unahan ug magpakabuhi nga maginusara. Pero sa dihang migawas na siya, sakay na siya sa bus, adto siya didto, sige siya og ampo. Hangtod sa dihang duol na siya sa ilang balay, kusog kayang kuba sa iyang dughan. Kung naa bagay gibutang nga ribon diha sa punuan sa mangga at bang sa ilang balay. Hangtod nga duol-duol na lang gyud. Brag di siya kaako nga magtan-aw, iyang gignan iyang tapad nga tiguang manong kanang pwede bag ikaw na lay mo tan-aw kanang kilid kanang atbang anang balay nga guba o kural na mangga diyang dako amuan ang bay. Nya sultihir ako og naabay ribon nga gibutang sa mangga. Mao to nga tan-aw sa tiguang. Dili pa kay siya kaklaro, hantod pagkaduol na gyud. Ingon din ang tigong, oh, burag naagyod dong. Daghan man kayong mga ribon. Naabagod atbang sa inyong balay. Naay mga ribon. Mao to nga milugmaw ang luwa sa anak, o minaog siya. Gipara niya ang bus, minaog siya og tuwa didto ang iyang mga ginikanan. Nagpaabot kaniya. Midagan ang iyang amahan o ginahan o migapos kaniya.
Manindog ito ka itong litokon ng krido. Nagatuo kami sa Diyos sa mamahan sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa